Tarungan na unsay mo sulod. Langga. Saman. No, kisa ni palihog. Si Kuan. Si. Si. Kabalo ko exta ka. Yup. Kabalo ko exta ka kay or naka-crush ka sa ako or love kay ko nimo nagatago-tago kasi mo. Kabalo ko nga dugay na kay gusto nimo nga maimuha ko pero wala lang kay ko time. Hello. Sa mingon baga kong naong ha. Mo ba ko nadunggan hapit na mo yung kagbaga kong naong? Kaya kung mo magaling to ibutang ko na ni. Break ko. Sa ako na ban GPS din taga Kasinglot daw ka. Sa ako nakita din Tapos gwapahon ka. Gwapahon. Tapos nakayuyab nga gibalik sa yung ex, 6 years na sila. Mo ba ako nabasa sa GPS? Sakto man Tapos nagsugod sa imong letter, sa imong pangalan is letter K, nag-start. Dali niya ako. Ikaw na nagpag-storya na nakita na ko din Ako lagi feel, wala gini wala gini nakakuha pero ang nag-start po sa imong apelyido is letter R. Wala gastorya Russia lagi na. Ikaw to love kay nimo si Joe Romantico. Nakabutang din Unsa ni ka tinuod? Ikaw kabal gaduday ko sa una pag kanay pagnanasa sa ako bali gapugngan lang gyud nimo. Hindi ko dagan kay kalangga. Sister ato si Lusa pag yun. Answer ka kaya ano ka mag-text ang nag-text ko. Lahi na nga pangalan ako gigamit. Anya? Pero nakadungog ko nga naay ka ng kailan yung mga photos sa balik-balik kong tawag pero gitubag lang yapon nimo. Si Lusa. Si Lusa kailag yung ko ani gyud. Gay basta gyud Ginoo. Maganda siyang babae nga patay na patay kaysa ako. Ako na gini Tagalog chance. Hi Kim. Ay Kimpot. Sa. Jaman. Sumayato. Salamat. Bulag na tawagay. Ang galing. Tinoto ka chismis din. Tinoto na butang sa akong GPS. Unaan sa? Na nagbalik sila sa iyang ex, ano? Wala ko. Usus, nani niyo, 6 years daw nagbalik na daw sila. Nasa Wikipedia nakabutang Tama po gani nga. Baka ako lugar ng internet lugar kaning Google. Ay pagsaba kay Tanawa sakto lagi na. Bring that ass back like a boom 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 boom. Guwapa talita magdali. Dati no na. Kanay mong beauty. Reserve na. Yeah. Kung giyon sa tagapag-amping sa una, Hi Kim, I miss you so much. Okay, bye. Ingat. Ako pa pakaulawi din Hi Kim, I miss you. Hello. Ako nalipay Kim, ako nalipay. Ako nalipay ko kaya nagatag sa kuglog. Yeah, congrats. Ako na nabawion na i-greet. Bless. Wala ra ba ko na. Mga tagbiko din Gana kag biko. Wala kay klase mag-eskwela pa ba ka? Kuan ka na ubos pa kung gusto. Ugos. Ano lang kag eskwela Kim? Murag wala pa kay gana mo eskwela Kim. 17 pamanggod ng klase. Shit. Balin sa Amerika kung gusto ka Agosto pa. Ubos manggod ang klase daw sa college. Okay. Sige na, i-greet na mo mga uyab diha. Go. Kuan ka na greet ka sa ako yung agaw. Baba, gano'n. Sige na.
Kabalo ko nga namin nakasako Wala daw. Ito sa aga nga si Cherry Jane Rodriguez. Mm-mm. Kinsa Then, pa? belated happy birthday sa huwing agaw nga si Denmark Rodriguez. Mm-mm. Dayon, shout out ko kang Riza Palingkod nga magpa-ID namin next week. Mm-mm. Kinsa pa gyud? Then, shout out din ko ka Jo nga tubagon gyapon akong tawag bisag nakatawag na ko. Wa ba ko nakabutang ni imong pangalan dinhi naluoy ra man ko ani pero okay la sa imong ikaw man dinhi dai bachata ka. Lagi na sa kay. Ha? Kabalo naman good ka kay sumo na kay ni akong number. Sige, Wala ko kabalo sa tawag. imong number. Uy, dagan ba ikag number? Hindi kabalo biya siya. Mo bitaw na mag-text ko sa imong I love you kay lahi ang motubag. Ano? Ay sorry. Oh, kinsa pa? Saan? Dit ko sa kumama nga pag mustorya ko kay mutagbog kilay. Badlungon maguni sa madam no? Alam niyo kung ako sa na kay maginahinay na kung istorya kay. Ay, nako mo na. Sige kasabaan sa imong mama. O, kinsa pa? Pina daw dapat mustorya. Correct. Eskwela gyud na. Sige laguan mo. Solo, sir. Kinsa pa? Kuan. Mura man to. Iguro man ko na nawag magsinamok. Mura man. Oh, lagi. Mag-flex sa kong song. Okay, what song? Kuan. Hati na lang tayo. Dalawa. Ha? Unsa to? Hati na lang tayo. Ang Yumi. Hati na lang tayo sa kanya. Oo. Alright. Ay, di ay. Ano kay ma'am, tanawa. Sus, ginoo ko. Uy! Ang mamay yung tao ni mo, Kim. Sige, kuhan. Kapuliki pang bayad tuition. Wala man. Ha? Libre. Si Kim po, busy kayo pangita o kahati. Bye, Kim! Bibi, ingat! Bye-bye. Layas! Alas 9:41 na mga kamarkada. Right, play sa nato ang song ni Yumi. Hati na lang tayo sa kanya. And syempre naman, this next song brought to you by Aguila Energy Drink.